nindot kay tagtubag kada nato basas ebanghelyo, no? Unsa nay atong tubag? Daygon ikaw o Kristo. Tinuod jud ka nang inyong gisulti. Unsaon man nato pagdaig si Kristo, atong sundon ang iyang gisulti. Sa ato pa ang ebanghelyo atong sundon, nya ningon man diri ayaw gyud mo pagtigom og bahandi. Sunod mo ani. Oh, ingon mo daygon ikaw o Kristo. Nya di man lagi di mo sunod. Unsa may mahitabo kung magsigi kag daig sa imong asawa, nya dili nimo sundon ang iyang gusto. Unsa may mahitabo, malipay siya o masuko. Pero sige kag daig niya, pero supakon lang gid nimo ang tanan niyang gisulti. Suko ka o malipay? Masuko siya o malipay? Uy, tubag. Sige, di man ka mo gusto og banahay, arita sa ginikanan imong anak, siging daig nimo. O niya ang tanan nimong isugo, supakon gyud. Pero sige siya daig nimo, nga nice kay ka. Pero di gyud siya mosunod sa imong isulti, sige lang yung supak. Saman, ikaw ginikanan, malipay ka dili. Magduda na kas iyang mga pagdaig, no? Mora sana. Lingi ako no imong tupad. Ing natinood jud kang mudaig sa Ginoo. Daygon jud ka ang Ginoo. Una si Saint Ignatius of Antioch, gidaig niya ang Ginoo pinaagi sa pagsunod sa kinabuhi ni Kristo nga nagpakamatay para nato. Daghan man ni siya mga suod kay bishop man ni siya niya kaning sikat sa ni siya nga pagkatao sa gobyerno. Daghan influential ba nga tao. Hasta gani sa emperor kaila siya, nailhan siya maubitang gikan sa Antioch gipada siya sa Roma kay ilado man, ilado. Gusto sad nga ang emperor nga nag martir niya, Trajan man siguro to, Emperor Trajan, gusto sad niya nga ipakita sa mga tao nga wa ko'y giila. Bisan pag inila nga tao, akong patyon basta mo sunod mo sa Ginoo, patyon ta mo. Nya, naagid siya mga amigo dito. Unsa may gisulti niya, iyang gipadadag suwat. Iyang giingnan, tabangi ko ninyo ha, na mulampos ning akong tumong, kay gusto na kaayo ko nga mahimong pagkaon sa mga leon. Kay sama nga si Kristo nahimong pagkaon natong tanan para ta maluwas, gusto ko nga ang akong lawas mahimong pagkaon sa mga leon. Kamo, musuwat ka mo ana, o may tabangi in taon ko, tabangi in taon ko. Yan, napagisay giingon nga, ayaw mong kasayop ha, basig muhatag mo nako og untimely kindness. Kana bang kaayo nga wa maigo sa saktong panahon. Kay kun mubabag kuno sila sa iyang dalan ngadto sa pagkamartir, untimely kindness na. Nya unsa may timely kindness nga mosuporta gyud sila nga makaon gyud siya sa leon. Naamo nang hunahuna. Wa no. Hunahuna lagot ipakaon kas leon, gischedulean na ka sunod buwan, ipakunis-kunis na kas mga leon. Malipay ka? Ay lingi ay mong tupad. Malipay ka na. Naon ka? Oh, way malipay oy. Pero siya niingon si Saint Ignatius, ang akong kalipay dili mapulihan bisan unsa pa kadagkong sana kalibutanong butang og dungog o gahom sa kalibutan. Way makapuli aning akong kalipay karong gibati. Ang iyang gihunahuna kuno na anak kuno siya'y rebirth, bag-ong pagkatao. Pagkatao nga di na mamatay. Perti ganyang lipaya ana matod pa niya nga mataw na siya sa di na gyud mamatay nga kinabuhi. Kay kining ato dining pagkatao nga atong gihuptan, mamatay man eh. Dali ra ni mamatay oy.
Gatuo mo kaabot pa mo sunod adlaw. Way siguro ugma patay na. Mao na ang ato dinhing birthday. Maobitan na kada nako sulti og happy birthday. Ang pasabot sad ana, prepare for your death. Kay kada nimo birthday nagkaduol ka sa imong kamatayon. Di ba? Kada gyud birthday sa ato pa ni uswag imong edad. Ni uswag aduol na kas indik. Muna ini yun, happy birthday, welcome death. Di ba? Happy birthday, commemoration man na sa birthday. Pero samtang sige kang ihap sa imong tuig, siging birthday, sige sa kang paduol sa imong death. Pero ang death para ni Saint Ignatius, basta mamatay ta kuyog ni Kristo, birthday sa nato sa kinabuhi nga wa nay pagkamatay. Og mao na iyang excitement. Mao na diri sa unang pagbasa niingon si San Pablo, dili ni atong binuhatan kini gitawag og kaluwasan. Kani bang gitawag nato bag eternal life ba? Mao na tong gitawag og kaluwasan. Dili na nato binuhatan. Binuhatan na ni Kristo. Si Kristo mo'y naghatag nato niya ng eternal life. Nya kinsa man to ang iyang hatagan ana? Ang katorasang naningkamot pagsunod sa kinabuhi ni Kristo, diin gibiyaan gid niya tanan og misugo siya nato, if you want to follow me, deny yourself, hate your father, your mother, husband, wife, children, houses, your work, hate them for my sake. Para nako maura gini kasuko nga makapalangit. Kanang masuko kas imong kaugalingon, masuko kas imong mga papa ug mama, mga igsuon, mga butang dinhis kalibutan tungod sa imong gugmas Ginoo. Kana mo'y kasuko nga makapalangit. Nya namo nang klasihas kasuko. Ha? Oy, nabali gyud kaayo. Tungod sa atong paglaban sa atong kaugalingon, sa atong minahal, o sa atong mga kabtangan, masuko tas Ginoo. Masuko gid tas Ginoo kung hilabta na ang atong gimahal dinhi sa kalibutan. Magsigi pagitag ingon niya, ngano man ka Lord, wa ka kakita, lisod na kaimi, wa na mihapit kaon, wa lang gyapon ko nimo dunggas akong pagampo nga makatrabaho na unta ko, wa lang gyapon ko roy trabaho, wa lang gyapon ko madawat, sige kong pangaplay, abot na kong pangaplay din San Vicente Ferrer Paris, wa lang gyapon mo dawat sa Padersiano nako. Na may dagang nang-apply diri nga ako sa taong gibalibaran kay purti nagundaghana aning atong mga staff dinhi o ikumparar ninyo sa ubang simbahan ambot do na bay makatupong sa ingon ani lang ba nga gidakon sa parokya ba way makatupong sa atong gidaghanon sa mga tao dinhi ay og sa kuan pata og sa gobyerno pata nga kanang plantilya oy overcrowded na ta overstaff kay sinan nga ana 20 ka buok dinhi sa ato 20 ka buok onya plus pa sa atong mga kanana ang mga regular nga worker duha ka buok og naapagi uban nga di na duha nga upat man siguro nana di wana 24 na punaan pas duha ka buok pare na 26 na punaan pa ni ato mga panday dinhi nga mga 20 sad ka buok 46 na mao na ato dinhing staff nya og ig-apply nga matay wa na gid hurot na gyud kolekta ta ani unya magmahay kas Ginoo na ayaw mao nang panahon na mudaig tas Ginoo salamat Lord wa koy trabaho salamat Lord wa koy kwarta liwat na ko nimo salamat Lord niya na koy sakit nga stage 4 hapit na ta magkita mura nagsi Saint Ignatius ba naingon siya ay gyud ko ninyo lipat-lipata so nagado na pag na naman to siya schedule unsang adlaw siya ipakaon sa mga leon ingon siya madayon gani ang pagpakaon ako ngadto sa mga leon
akong tuhuan nga nagampo mo para sa akong kaayuhan. Ano yung giingon? Mapostpone gani ang schedule ako ng sabton nga nagampo mo para sa akong kadautan. Kamo na? Labi nagyog dili madayon ang pagpakaon na kusliyon, inyo nagyog kong gibanlod sa kadautan. Matod pa niya, great harm you inflicted in my life. Sunang nga na? Linduta, no? Kana bang mayong gaba nga, mupalit yung kong slot. Magampo gani mo nga di ko ni idayon, inyo kong gibinuangan. O na, inigingon sa bana, palit kong slot, day. Pila may imong paliton. 4 ka dops, o 5 ka dops, o napo ka kaning MMTL. Sa pila man natanan? 10,000. Unya, ang atong bayaran nas kurente, ang atong tuition sa mga bata, nga sobra pa man gani nag 10,000, imo lang nang ihatag dito simbahan. Unya, di na hinuni ka eskwela atong mga anak. Ingon dayon ang imong bana, I hate them for Jesus. Sakto ka na, dili? Uy, tubag. Sakto, dili? Nya, idayon gud niya palit diri. Wa dayon ka eskwela imong anak. Hunong eskwela, siging hilak. Kay wa na ka eskwela. Nya, putlan pagyud mo kurente, putlan pagyud tubig. Ana, unsay imo'y tawag sa imong bana? Naman, buotan o danghag? Uy, tubag. May ingon dyan ka, buwang ka, wakay, kwenta, irresponsable ka, nagpada ka ng sulti-sulting padersyano. Ana, wakay ayo. Ana, awayon tingin mo, tanawa, kung sa'yo naitabo ka ron, wala tayo tubig, wala tayo kurente, mong gipalit dito. Nya, pagkasunod adlaw, nataktak pag siya sa trabaho. Ana, ang sa may mong bation, magmahay ka, no? Oh, kana kung ikaw nahigugma sa mga butang sa kalibutan mo na ningon si Kristo diri sa atong ebanghelyo, likay gid ninyo ang bisan unsang kahakog. Unsa man ang kahakog? Kana bang gugma sa butang sa kalibutan nga makig-away gyud ka, makigpatay gyud ka tungod sa imong gugma sa butang sa kalibutan. Kana bang naagid ta mo salig sa mga butang sa kalibutan aron ta maluwas. Muna ningon si San Pablo diri sa atong unang pagbasa, kining kaluwasan nga tinud-anay dili ni buhat sa tao, bisag unsa pa kakadato di kakapalit og kaluwasan. Way kaluwasan nga mapalit bisan paghurot-hut don panimo tanang bahandi. Matud pa ni Jesus, mag-unsa man kun maangko nimo ang tanang bahandi sa kalibutan, pero in return mawagtangan kag kinabuhi. Di ba? Una, ug ako pa, ikaw asawa ka, nya imong bana, ingon anig batasan, suportahi gyud. Suportahi gyud. Sige dong, palit nga to, slot. Bahala nagwa na tay kaon dinhi. Bahala nag mga matay ta ipalit ginag slot. Ana, haron ini kamatay nato, di gid ta balibaran dito sa langit. Kay ngano man namatay tas gutom sa pagtabang nato sa simbahan. Arang-arang nalanig jutay dong sa gibuhat ni Saint Ignatius of Antioch na iya yung gipakaon ang iyang kaugalingon sa mga leon. Wa ra siya mupalit og slot, wa ra niya biyai ang iyang pagkaobispo, iya pag yung gihimo ang iyang kaugalingon na kunis-kunison sa mga leon og usap-usapon hastang iyang bukog. Layo ra kaining atong gibuhat, igo ra tang naputlas kurente pero wa maputol ang atong mga ugat sa atong lawas, igo ra tang naputlas tubig pero wa mohubas ang atong dugo diha sa pagpaagas para sa kaayuhan sa simbahan. Di ba? Galing yan na imong tupad na mauyon ka ng analysis ni Father, di ka na binuang. Ambot lang ninyo. Ang sa tubag na to sa Salmo. Wa mo ayo. Gibuhat kita sa Ginoo, iyaha gayod kita. Dili kita mo itag-iya nato.
ang gabuhat nato mo itagiya og unsay iyang gisulti og unsa say iyang gipakita maoy atong sundon kay iyaha gayud kita. Ang nakaapan gud nato mangangkon manggod ta nga kita nay tagiya sa atong kinabuhi, kita nay tagiya aning mga gihatag niya nato. Oy di na tinuod oy. Naay pobreng tao karon nagtrabaho og ordinaryo nga factory, nimpalit siya slot, usa ka slot. Ning siya, Father, ako na gining gihimong kanang sa to panaad sa Ginoo na kada buwan mo palit lang jud kog 10 minus slot kay pila ra man say akong sweldo, gamay ra man. Pero di man gud nako ma-explain ang akong kalipay kung makapalit kog slot gikan sa akong ultimo kaayo nga sweldo. Ninduta no? Lipay ko no kay siya. Muna iya na ginang gibadgetan kada buwan iya na jud kuno nang himuon nga mopalit gid siya slot. Ninduta hagtanan nga naminaw aning akong misa ba. Mao sa na himuon nilang patakaran kada buwan pader palit kog slot. Ako sa isip pare, ubay-ubay man sa kog makulikta, kada semana palit yung kog slot hangtod mabugto ning akong kinabuhi. Ano na ako sang commitment. Na kanina lipay ko, ordinaryo kaing tao, di pamilya tingali ni siya. Pero grabe ang iyang kuan tungod sa kalipay ug maoni ang bugti sa atong paghalad sa atong kaugalingon ngadto sa Ginoo. Mao ni ang gibati sa mga martir sama ni San Ignacio sa Antioquia, sama ni Pedro Calungsod, sama ni Lorenzo Ruiz. Mao ni ilang gibati ang pag-antos, ang pagpakamatay para sa kaayuhan sa simbahan ug sa katawhan nga niya simbahan. So kamong namalit og slot, salamat kaayo. As of yesterday, ang atong DOPS niabot nag 8,669 slots ang halin, nya ang atong MMTL niabot nag 2,336 slots ang nahalin. Pakpaka nato ang namalit niini. Na ibaw kong namakpak sa ron dito sa langit kay lipay silang naay ni palit. Kamong wa pakapalit pakpakan sa niya mo gaana na rong mga anghel ayay kani palit na gini sus ni simang man dito man padong parlor kay magparibans buhok ayay wa madayon ang pakpak ayay kani palit na gini slot kay sweldo pap sus ni simang man dito sa beer house kalak sige ra mag-inom hapyod anang mugbo kay short wa nasad madayon ang pakpak kadawat og stipend ang pari dako-dako kani pakpak na sus. Yun na lang, nindog na ta.